Tan-awar ang mga tinunto ani mga tawhana. Magwali-wali ka diri sa social media, ada mo kalito comment nga Piki man mo. Kami gyud ang original kay konektado gyud mi sa mga apostoles. Ang mga bukog sa mga apostoles to adito sa amo ang mga bukog. Nakonektado mo tungod kay nani nyo ang bukog. Dapat makonektado ta, mga higala, sa atong mga pagtulunan. Kung parehas sa inyong pagtulunan sa pagtulunan ni Kristo sa Biblia, kana mo ay tinuod nga konektado. Dili man mo parehas. Salungat man ang inyong doktrina sa pagtulunan ni Kristo. Kano nakonektado man mo? Dapat, igsuon, maningkamot ka nga makonektado ka kang Kristo. Ay si Kristo lamang ra ang makaluwas nimo. Kana mo ay atong ipanghambog. Konektado ta sa Ginoo. Mo ka pang hinambog man mo, konektado mo sa apostolis. Kaya mga bukog na as inyo. Nonsense! Moingon pa gyud nga. Ang inyong simbahan, budiga man na og kopras. Ang inyong simbahan, diskohan man na. Ang amo gyud kay perting sikata kaayo. Unya mohatag og verse nga ang Dios wala magpuy sa templo nga hinimo og kamot sa tao. Sige man mo mukot ana nga verse. Di ba inyong paborito na nga bersikulo? Yang ano magsige man mo pahinambog sa inyong mga simbahan? Kami gyud kay dagko kay mig simbahan, daghan kay mig mga membro, sikat mi kaayo, 3.7 billion mi tibuok kalibutan mi, perting daghana. Uy, dili man ipadaghan ini nga tuwa. Gani daan si Kristo nagpasidaan na nga daghan ang nagapadulong sa pagkalaglag. Jutay lamang ang nagapadulong sa kinabuhing. Taod-taod na pod nga wa ta makahatag og reaksyon ining gitawag og doktoy og pastoy nga sulpot ang sektang gipasakupan. Naitulo ka puntos nga iyahang tawag ini nga gipresent. Number one point niya nga useless daw kuno pag mingag connected ka sa mga apostoles pag di daw kuno mohaom ang imong teaching sa Ginoong Kristo diha sa Biblia, which is wala na sa balaang kasulatan. Never ka makabasa sa balaang kasulatan nga ingon ana ang gitudlo ni Kristo ug sa mga apostol. Nga nisulti si Kristo, "Hala, pag sulat mo, unya nga ako ang teaching mo na isulat." No. Wa nagsugo si Kristo nga pagsulat mo. And at the same time, niingon si Ginoong Kristo, "Panlakaw mo sa tanang katawan sa tibuok kalibutan, tudlo sila." Buot pasabot, oral teaching. Kung naay oral teaching, naagi gitawag og teacher. So kana nga teacher, maunay walay bugto nga tawag ining kutay from the time of the apostles until now. And sila ang mas labaw nga nakasabot sa nakasulat sa balaang kasulatan sa hinungdan kay sila man ang gisugo ni Ginoong Kristo. So therefore, sila ang mo determine ang kana mang imong teaching haom ba na sa Biblia o sa dili. Eh, ang problema sa inyo to, eh, wa man mo sa, dili man mo konektado sa mga apostol. Wala man mo itawag in connection sa mga apostol. So therefore, wa may katungod nga musulti namo nga supak ang among pagtuo sa nakasulat sa balaang kasulatan kay di man, di man mo connected. Wa man mo otoridad nga mingon namo nga sayo pang inyong teaching, no. Wa mo otoridad. And number two point sa first part niya, mga sir og mga ma'am, imo pa niya nga tawag ining naghambog na kuno ta kay naa daw nato ang bukog sa mga apostol, kana daw prueba sa atong connection. Yes, one of the proof kana. Ngano man kay imposible man na ano nga ilubong na ay maglubong sa usa ka minatay nga dili iyahang, kung naa man gani na mahitabo, rare lang kay na mahitabo. Pero sa normal nga aspeto, ang maglubong ug ang mag-atiman sa lubong sa ilang minahal sa kinabuhi or naay connection dito nila kadto yung mismong tagtungod. So, therefore, kay naa man ang tawag ining mga lubong sa mga apostol simbahan Katoliko. So therefore, pagpadayag ka na nga naay koneksyon ang simbahan Katolika sa mga apostol. Silos lang mo kay wala man na inyo kay again ha, sulpot ra man gud ang inyong pundok. Di ba? Nya pagkahuman mga birter pag yun mo og tawag ining mga Katolikong tagak, di tan-awan na inyong mga pangrason, di mao. So buot pasabot, ang connection sa mga apostol importante kay sumala pa na Ginoong Kristo ang nagdawat ninyo, nagdawat nako, nagdawat sa nagpadala kanako. So kung ang imong gituohan way connection sa mga apostol, wa ka nagdawat kang Kristo. Nga sumala pang San Pablo, "Bisan gani kami o sa kaanghel magtudlo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali." Buot pasabot, dapat connected nila. Ipatunglo. Oh, kana inyo ipatunglo ng inyo. Nya ingon ingong pagsukway sa Biblia, huna-huna ra na ninyo. Resulta na sa mga huna-huna nangapas mo. Number two argument niya. Ingon pa na gan mga Katoliko, kaning mga di Katoliko, kando kuno kaning budigas kopras, tinuod biya pod. Ngano man kay ang templo sa Dios sa nakasulat sa balang kasulatan nami mga larawan. Na may mga imahen kanang inyo wa man. Nya masuko mo ingnog Bodegas Kopras. Nya kanang mingon siya, di ba? Na mas balang kasulatan nga ang Dios dili mo puyo sa mga simbahan nga hinimo og tao, literal po mo sabot. Ayo illiteral pagsabot. Referring na sa pundok nga ang nagtukod tawo, dili si Kristo. Oh. Anang giingon din na sa 17:24, refer na para sa inyo. Sa hinungdan nga kanang imong pundok to, ay posible ganing ikaw ray founder ana. Dili man iya ni Kristo. Kamo-kamo ra may gatukod inyo paging gipahid ni Ginoong Kristo, wa mo mauwaw ana. Wa mo panglipaki. Oh. So ana, ana ang tawag ini nga ang point nato eh. Ang Simbahang Katolika hinimo sa Dios nga naman kay ang founder si Kristo. Eh ang inyo dili man si Kristo founder. Kamo-kamo ra may gatukod ani niyo, patuohon pag yun ninyo ang mga tao nga kang Kristo ng inyong pundok kay kuno nagasunod mo sa Biblia, pag sure mo eh. And lastly, ingon pa niya, suko siya kay murag nasuya siya nga ang Katoliko daghan, di bitaw yun. Nga ang Katoliko daghan kay sumala sa balang kasulatan dito sa langit, nakita, di ba? Revelation chapter 7 verse 9. Nakita ang bulog sa katawhan nga walay makaihap. Nga nagikan sila sa mga nagkaranlaing nasod, ay Katoliko. Eh kamo, sarap, saraman mo. Wow, unsa ra man kanang tawag ay ng inyong pundok sa Ginoo ko. Pero nagkapudyot ng inyong membro mabata na ning kamot mo atake sa Simbahang Katoliko para makakuha og mga tagak nga mga Katoliko nya himuon yung membro. Himuon ninyong gatasan kung baga ba. So, may ayaw ninyo. Ingon siya, nga lapad ang daghan ang moadto sa tawag ining kalaglagan. Ah, daghan biya mo. Wa biya ningon nga tanan. Daghan, ay daghan biya pud mo. Compare mo sa tatawag ining bang pa mga pundok, daghan mo yung sagol mo, daghan mo. Sigurado gyud mga imperno mo nga naman kay wa gyud mo sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Ako ako ra ba na dili eh. Nakasulat na sa balang kasulatan ingon Ginoo. Sunod agi ka nako kay maluwas ka. Pag dili ka maginiya, wala gyud ka. Ah. So dapat kita connected kang Kristo pinagi sa iglesia. Pag naa ka or mag-angkon ka nga connected ka kang Kristo niya pagka man wala ka siyang iglesia, huna huna ra na nimo connected ka. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.